Health News. Saktong pagtambal sa sunburn. Sutaon ta, pinaagi ni katropang Ana May Perez. Gipahinumduman sa mga health experts ang publiko sa hustong pagtamba sa sunburn human sa pagkaligo sa dagat ato sa Holy Week aron malikayan ang dugang kadaot sa panit ug posibleng komplikasyon. Sumala sa mga doktor, ang unang angay buhaton mao ang pagpabugnaw sa apektadong panit pinaagi sa pagligo og bugnaw o init-init nga tubig ug paggamit og cold compress sulod sa pipila ka minuto. Girekomenda usab ang pagbutang og aloe vera gel ug moisturizing lotion aron maminusan ang kasakit ug pamula sa panit samtang gidasig ang pag-inom og daghang tubig aron malikayan ang dehydration. Gipahimangnuan ang publiko nga likayan ang paghilabot ni ini ug ang pagbalik-balik nga exposure sa init sa adlaw samtang wala pa kini naayo. Gidugang pa sa mga eksperto nga kun adunay grabe nga paso, blister o uban pang sintomas sama sa hilanat, kinahanglan nga mokonsulta dayon sa doktor. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon og batasana pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita